Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eskorsista. Well. Murag kapoy naman mag-storytelling. Tapuso na nato ring tanan kay total. Patay ang Diyos nga inyong gisaligan. Diha ka na sa'yo, Franco Castillo! Ikaw? Og timing pod nga nagkatagbo ang atong daan. Tao nga gigamhan sa espiritu ni Baal. Ah! Pasig nagtuo ka, ganahadlog ko niya mo. Ginoo ko, usuli ako nakita ka na. Kinsa maling pareha. Unsa man na to ini karon Shirel? Father, Ayo lang kahalog, attorney. Mangita lang tag-timing kung kanus at magkagawas din eh. Nisigang niya mga mataog. Nilutaw siya sa hangin. Unsa man padre? Magsugo na ba kita sa solemning ritual sa eksorsismo? Sir Stephanie, ambing akong Roman ritual. Yan ang bagay mo gina. Pagdali! Oh, padre! Wadi ay kakamemorize, padre. Ayaw pangudigo, kay that is cheating. The class that cheats together, graduate together. Perli, pagitay kayo na makalingkawas ka mo si Cheryl, kika din eh. Apan ikaw, magunsa naman ka din eh. Bunog pa kayong imong kalawasan. Ako rin bahala sa kong kaguligon. Amay nung tanong nga, nga magkasibat mo karong dayon. Sibat ay ha? Ang maayo ninyo, kini. Cheryl! Perli! Usay po hato na to karon, Father Nani. Atong himuon ang solemning eksorsismo. Busa, kupte kining Roman ritual. Kaya ako siyang biditahan ning exercise water. Padre Amaro, pagampo diha. Uban ang pagtuo. Aron mabuntog nato kining maong demonyo. Oh, padre! In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen! Amen. Lord have mercy. Lord, have mercy. Let's say, Christ have mercy. Christ have mercy. Stephanie, ambi ang cross of Saint Benedict. Ingon man ang exercise water. Recede ergo in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Dalucum Spiritue Sancto, per oxignium Sancti. Cruces Jesu Christi Domini nostri, qui cum Patre et Iudem Spiritus Sancto vivit et regnat Dios per omnia saecula saeculorum. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Padre Amaro! Diyos mio, sed libera nos amalo. Dili ka mo biya sa inyong kinabuhi. May adlaw na ka mo. May adlaw na ka mo. agay. Si Shirel, dagang dugo ang iyang God! Nurse, tabangin ninyo ang abong mga pasyente. Sister, unsa ni tabog ang Father Amaro? Tua,
Nawadaan sa panimuot. Tuwa si Father Nani dito. Nihimo pa siya sa cleansing prayer. Oh my God! Nurse, tabangain taon ninyo sila. Please lang. Yes, sister. Ah! Oh, animal. Magbayad ka mo sa inyong gibuhat. Magbayad ka mo. Makalago. Saan ka na akong daghang kwarta? Ako ba kaning ibang ko o unsa? Doris, panaghan ba ang kwartaha, ha? Nay? Diin pa lagi ka mo kinikwartaha, ha, Doris? Di naman tinganing kinahanglan pang mahibaw ka kung diin ko aning kwarta, ha? Nay Marlene, di ba? Ang mahinungdanon mao nga dunay tay kwarta ug makapalit na ko sa gusto kong paliton. Doris, anak nga nung... Leche! Naunsa ka naman taon, anak ko, eh. Ayaw kong ingna nga gikan ni sa dautan. Anak, mas maayo pang kabusta. Basta tinarong lang nga atong panginabuhian, anak. Bullshit ka! Bullshit! Bullshit ka na ni Marlene! Igo na! Makalagot ka! Igo na! Doris, mahimo ba? Igo na, anak, nalagyan ang imong pagtanaw na ako. Kaya naman na, kaya wa ko man mahatag ka nimo ang kapritso sa kinabuhi. Maong sayon-sayonon ako nimo, Doris! Oh! Mantigo ka na dahil masuko na ni Marlene? O samtang ako? Ha? Ako! Wa ba na di ko'y katungod nga masuko? Wa ba di ko'y katungod nga sudyaan ka sa tanan mong pagkuwang na rin ako? Ha? Dili ba ka na igong rason? Abi mo! Mas may pangwa na lang ko niyong pagkatawa ka sa pantoson lang ko nimo! Oh, Doris, ang kunon ko. Daghan ko pagkuwangan nimo. Apa, di pa ba igo alang nimo ang akong pagsakripisyo? Di pa ba igo ang akong pagpaubos o pagpaulipon aron lamang ikaw mabuhi? Ayahay na unta ako karon, Doris. Kay kundi sunod pa lang ko sa akong mga ginikanan nga, ipakuha ka sa akong sabakan. Hayan maglunang ko karon sa bahandi. Say! Kundi pa sa akong pagkagahig mo, aron magpailan sa imong amahan. Hayan di ko maingon ini karon. Haruhay ko! O kundi patugod nimo, di ko mag-anto sa kapobrehon! Mao ba? Mao ba? Nga sa ato pa? Nga sa ato pa ako? Ako pa isa danron? Ako pa imong gibasol karon, mao ba? Mao ba? Anak, pasayloang. Huwag ko ikaw basula, anak. Managsama kitang biktima sa pinta sa kapalaran. Maski palabi kong mag-antos tungod kay anak ko ikaw. Ug mahal ko kayo ikaw. Ay, ako gaksa! Huwag ko magkinalan na naging kanimo! Anak. Sige na. Ayaw nagkasako. Sige na. Diha ka na! Diha ka na! Pasagdi ko! Pasagdi ko! Doris! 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 Ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!